Sa ikaduhang higayon, good morning na usab kanatong tanan. So today, we will be reflecting on some important points related to the gospel. Sa may nahitabo sa atong gospel karon. Of course, dako mga milagro ang mga nahitabo. Doon ay mga milagro nga nahitabo nga gihimo ni Hesus. No, doon ay usa ka bata nga namatay na nya yang gibuhi. Doon na po usa ka babae nga masakiton, no, nga naayo sa iyahang sakit, no, kana bitang blood spotting, no, gitalinugan. So they were all healed. Ang bata naulian, nabanhaw ang bata ug kining ang babae na kining gitawag na ito, naulian sa iyahang mayong panglawas. Ang katong batang babae, ang usa ka opisyal sa mga Hudiyo mo'y amahan, miduol kang Hesus. And of course, after nga naayo ang iyahang anak, nabanhaw, nakasinati yun og kabaguhan ang maong opisyal sa mga Hudiyo. Naka-experience siya newness of life because ang iyahang kining pagtuo na lig-on ngadto kang Hesus. Og manusab ang maong babae, naka-experience po siya og healing nga mao'y nakahatag usab kaniyang pagbag-o sa iyahang pagtuo kang Hesus. Nakapalig-on pagani sa iyang pagtuo kang Hesus. So we will try to examine unsa man gyud anaa ni ining duruha, no, nga nakahimo man sila sa ingon, miduol sila kang Hesus, wala sila mataha sa pagduol. Of course, ang ilahang gibating kagulanan, no, ang ilahang kagulanan, sama-samahan nga namatyan og anak o katong babae nga 12 years na nga nagmasakiton. Because of their despair, their sorrows, miduol sila kang Hesus. And of course, sa ilahang pagduol kang Hesus, they were hopeful nga mamaayo gyud sila. Sadto pa sa ilahang pagduol kang Hesus, tibuok ang ilahang kagulanan, no, grabe ang ilang kagulanan, ug tibuok ang ilahang pagtuo nga sa ilahang kaguol tabangan gid sila ni Hesus. And all of this, ang ilahang kagulanan ug ang ilang paglaom, mao'y nakahatag kanila og kadasig nga muduol gid sila kang Hesus. So this is mao kini ang pinaka-synthesis sa mga hitabo. Nga kita di ay kung anaa kita sa mga kagulanan, anaa sa mga kabalaka, anaa sa mga kahadlok, dili gid kita magmataha pagduol kang Hesus. No? Muduol gid kita kaniya ug mangayo kita panabang. No? Dili nato tagaan o higayon ang kawalay paglaom nga mao'y mu patigbabaw sa atong una-una o kasing-kasing. No? Atong tagaan ug higayon ang atong Ginoong Jesucristo nga mo intervene sa atong kinabuhi. Nga diha sa ato ang mga kagulanan, makabaton kita og mga paglaom aron nga makahimo gyud kita pagtuol kaniya diha sa atong kinasing-kasing nga pagampo ug mangayo nga kita tabanan. Ug sigon sa atong nabasahan diri sa Biblia tungod sa maong mga kinaiya sa mga katawhan, nadawat nila ang kaayuhan tubag sa ilang ikinahanglan ug mao'y nakapabag-o sa ilang kinabuhi. So ingon man usab niana karon ang atuang paningkamutan, ang grasya nga bisan unsa ang mga kalisod, ang mga kabalaka, ang mga kalisdanan, ang mga kawadon nga atong masinati, dili gyud kita mawadan og paglaom sa Dios. Ug dasigon gyud nato ang atong kaugalingon aron sama niining duruha mabag-o usab ang atong pagtuo ug pagsali sa Dios. Manindog paligid. Moingon